Abig yun ako sa una bay. Nga bisag na kay line of 7, pwede dyan po ka mabutang sa honors class. Bite Every time nga magpa-enroll si mama, kaya yan ni Manggod, ang akong crush nasa honors class. Mo magina ako mga crush, mga honors student yun. Abi gyud nako og failure ko because of my gender preference. Kay naagi nag-ingon sa ko sa una nga ano daw ko kay nang failure daw ko sa amo ang pamilya. Yes. Ang relatives pag mo mismo nag-ingon, dili po. Relatives ang nag-ingon? Tiri ay. Wala. Mo din sponsor sa Silvanas gid. Dito sa kay mo nila ko dito. Siyempre, bago lang ko nagminyo ba? Okay. Siyempre, nakoy mga realizations sa Japon nito ba? Late na ko nabawaan ba nga okay day maligo kung mag-fever. Ay, nga pala no, sa una, dili mo kay paligo. Ayaw kaligo kay gilantan ka, tapos poston bagyo kang maayo. Dapat ipa-blanket ka. Pasingot ka, tama. Diba? Then, on realize nga, pwede day maligo kung mag-fever. Abi ginato, nga si Adam of Eve, apple yun ang gikaon. Specific fruit ang gikaon. Dili din na, bro? Dili. Wala din specific. Pero nasa Biblia nga na sila gikaon. Fruit lang. From the tree of life. Pero wala gingon nga apple. Wala. Kaya sabi nag-ingon nga apple din. Kaya kung iba pa to dito kaunon, aslong ra lang iba. Mga hiwi lang nung mga wingig. Recording 1, 2. Oh yeah. This podcast is brought to you by Purple Corn Coffee. Ang purple corn nga color purple. Ang corn nga color purple. Sorry. Purple Corn Coffee with mangosteen, malunggay, with goyabano, asitaba, green barley, spirulina, ampalayan, chia seeds. Available sa Shopee. Welcome back sa lang edisyon sa atong podcast. And kauban siyempre si Juanito of One Photo. Hello, what's up? Yan. Ang among mas ni guwapa. Take note ang word nga mas. Naka-blush on, naka-lipstick, blooming. Drusilla. Alam mo, mas lamit na paminaw ni kag Drusilla. Kaya kung Drew lang, bora kag si Andrew E. Si Mountain Drew. Sige, i-force yun na nga joke ha. Mountain Drew. O siyempre ang among beauty queen, Hamis og pamanit. Pak na pak. Miss Wholesome. Mahayong adlaw kanita. Ang pilok niya karon kay kanang anak kay baka namang vogue yung kayo ba? Iba. Unsa na kanang dili na maibot? Maibot wing. Mabitaw nang wala na nagkadimao gani kay pila na lang mura na siya og kanang kuan tiil sa apis. Uy, atong irespeta karon nga episode irespetaran nato si Sam. Yes. Kay siya may nakapangitag sponsor. Sa iya ni ko na karon. So nami kape. So ang among kape among gi-share, yan, ay kape namo. Kay bagay kayo ang gihatag karon. Dapat dili kay kumalipayong kay tamis man, pero akong i-try kay syempre diabetic man ka, pero I'm happy para sa inyo guys. Always remember ganinyo nga ang katamis inyong kalipay akong ikamatay. So, asa nagikan sa paki-introduce Sam kay ikaw may nakakuha na ni. Yeah, please. Tala. Naatay Silvanas from In fairness Manggod kay the last time atong episode atong gi-emphasize ang mga local products. Yes. Okay. Delicacies. Wala ba may nagpabayad ato ha. Pero kung ipatilaw may tagitagaan may kinsa man may para mo baliba. Yes. So ang una na ko nabunot, okay. In fairness, local ni? Yes, local. Ganun ko sila pag Cagayan de Oro. Silvanas Bake Mirang. It's mirang. Ano na pagbasa mo? Mirang. Ano din lang mireng. Baked meringue cookies filled and coated with French buttercream, crumbled and crushed egg cookies. Karon. Laka. Sa Valas mo nilang classic. Flavor nila na nakabutang classic. Nanapunta ni Silvanas niya, naka-remember naman. Lahat ito nga Silvanas nga nalata. Celebrate meaningful moments. Di ba? Okay, kani. Tapos, saan yung next flavor atong
In fairness, nindot ilang butanganan. Ayun ni Sarap ilabay ito. paliho kay Burag Gwapo Pambalon. Oo. Sada siya. Parang assorted ni. Thermal siya nga bag. Saan ni assorted ba Red ni? velvet. Assorted na siya. Kana may Assorted. brown na red na yellow. Ay, taga din nira gini ni Ona Mela Dessert House. Ona Mela. Na sila sa Building 2 Pueblo Business Park, Mastersons Avenue, Cagayan de Oro City. Shutdown. Yan, Yes. Silvana. Thank you so much, Ona Thank you. Una Mela. Una Mela. Una Mela. Na sila buhaton, I'm sure na imuawat ani tawagon nila Duha Mela. Na may duha. Assorted Ika, gyapon. Duha Mela. Assorted Assorted yapan. gyapon. O, di pa. Para matilawan doon nato tayo ng flavors. O kani Magyapon. assorted Assorted. gyapon. O, diba? Yay! Dagan salamat. Happy. Thank you so much, Una Mela. So again, klaro na to local ano yun? Local. Dili ningon nga dili ningon nga franchise ana dili. Dili. Let's support local. Yes. yes. Support local. Gamiton natin itong programa nga magpaila tao ka ng pasensya na sa dili kagayanon kung musulod man mo dadaan kayo ng butas ng karayong. Kay amog i-priority yun mo ang mga proud kagayanon pra bahala pa og banana Q na bahala unsa na diha basta importante kuan. Bisa pag inyo rang i-PM tapos tagpila mubayad mi. Yes. Wala mi naglisod diri. May palang. Dagan sa bodega. Ginoo ko. Ingani nga daw naglisod ni. Ingani nga mga my God. Oh, sus, ginoo ko. Ako din. Ako. Wala ni naglisod. Wala. Wala. Munang sikig travel. So katong na yung mga local products amo nang suportahan kay we want na pag mo yung Cagayan de Oro dapat nadayoy maybe in a year or after dapat mag-awards oh my God, nanarin ko na ng mga dagan na butang buhaton. So again, thank you. So isip sa kayo, Yes. magkanaala lang ta, didi mo Thank tilaw. you so much, Una Una Mela. Ana Mela, o yan. Sige Yan. daw, ato daw, abrihan. Ako, tamis magyun ni, pero kailangan mga tilong kay part, magyun na siya mga gala. So dito sa to, ikaw, do the honor. Nanangit na ka? Nanangit na ka? Overs. Dili man kay kailangan magyun ni siya, kay lisom sa kiti na ko tilawan, ganun ko ba. So, timing gikin na sa among coffee. Okay. Freshly grind. Freshly grind. Freshly brewed. Dagan mi diri among ginakuan, ha? Galis, anto karon galisod pa, bigyan po ganin sa ni pag-abri ba? Ano? Ana. Ayan. Okay, sige Na-open na butang po. So bagay na sa among no sugar. Kani may ngani pod, actually sa lami magyud ni sa mga black coffee. Yes, oh. Mo bitaw sa mga coffee shop na ginikon. Di, manang sa mga movie sa US, Hollywood, kay partner gid ang donut ug coffee. Kay tamis ba? Di ba like Blaze donut ba? So muding wala kay makita nga dinungag na saging og coffee. Samo ko. Sige nga. Ano pa isa? Asa man? Ay nanguha ko baso nga dili ako. Go Okay. open, attorney. Okay. Nangita ko dali asa man. Pwede ni kinamuton? Teka mo na. Ay, Mansad. parang Sige, burger. Dabi. Madali pa igo ang coffee kung ano kayo. Sina, eto lang mga kaibigan. Let me do the honor. Sige. Di ang ako ba, ako'y una kay, ako sa gikuan sa inyo kay pasinyag delikado ba? Mangil. Mangil. Ala, ni aso siya pagpaak ni mo. Oh my gosh. Init din na day? What does it taste Ay, like? bugnaw. Okay, gabi na ginit. Kung medyo baka ng burag pinakrunchy tapos burag siya mo kipos na burag siya mo. In fairness, di kayo sa tamis. Sayang. Ay, bongga. Sayang gid itong naligsan. Unsa ka na siya nga flavor? Do you think? Unsa na siya nga flavor? Dark It tastes chocolate? like that chocolate nga murag mocha. Lami do. Pero yan tagpatito. Kay mag-share siguro tao mga flavors. Correct. Tapos isabay din sa coffee. Okay na ba ako? Amazing. Yan, di ba? Okay na ang coffee, Sam. Okay lang coffee. Kabalo na lagi ka Dili mo. na siya makakilo. Di na. Pagtarong dira ha. Dali Dili na na, nangilo ra ba ko sa imong kape hastang paitag yun. Wala ko umangay. Na-short ka sa Tangan water. na ako og asukar kay. Dili man gud kay ang standard ni Juan, ang ako wa man ko nga kapait nga di yo ko ganahan og tamis. Da. Kadawon mo to, Kadungog ka? Di makalaan ako tilawan ako matag flavor. O ayaw pud hutda. Kakaparusad ka sa imo. Mga kuyawan sa siging-sigingon man punta sa imuhang style. Uy. Nagsami-sami na ko pero ko batang gamay. Kaya muna. Okay.
Imo na So, sir. Imo sa ni. Ay mo, walang sab ako na ni last. So atong topic for today nga haya ra po sila nakabalo. Ana man ang mga bright man good mo, di man mo kailangan gud nga may i-prepare pa si Sam pa sa si Drusilla pa sa Ginoko, di ba? Juan? Dili na. Dili kailangan ka ng a day after, a day Ato mga before. topic diri impromptu ni. Impromptu. Dili kay i-prepare sa bugo. Sa lugar. Abi pa lang. Sa di ay mo. Mawawan beta ning kalakiya. Okay. Ang atong question, nagsami pa? Nagsami pa. Damak lagi. Nagsami. Sa din ang sami sa nagsamid. Nagsami. Nagsami. Nagkampat. Nagkampat. Like, sorry, hindi ako sa States. Di ko kumulo sa mga words. Wow. Di ko kumulo sa mga words. Like, Bisaya words. Like, I'm not like familiar. You know what I'm saying? I'm hearing rusty. Ayan na. Palayo na sa ako ang may gala. Lagi ko yung asawa na ka naging uptick yung kayo ba? Sa mo to na to si Ella po dari. Okay. Ang atong question, para di na kita matasan, hashtag abinako sa una. Okay. Yan. Ay mo kabalaka, 1 episode lang ni. Kuwado. Masa ni? Ay, Ipatindog sorry, naman. madam. Sorry kaayo. Pasensya na kayo sa'yo, maglapas mi og ta 1 hour mo nang mahimong 2 episode, pero ay kabala ka 30 minutes at takaron. Sila Okay. gusto mag-invite sa studio, bitaw di 30 naman minutes, din natapag-uot. Good kay Midri. Hashtag abinako sa una. Yan. Uy, shout out sa day ko. Sa bagong kasal bino nga si Natilu og si Igsoon or anak na yanggis ni Dalit Mayor Pablo Magtahas. Pongpong. Si Paul Pongpong ba to? Pongpong may nakabutan sa Facebook. O si Pongpong kay sila na dito sa New York, sa LA na daw sila karon. Usad daw sa ilang mga ginapaminawan daw nga mga kagayanon nga mga taga kato mga kagayanon nga nana sa States. Usa ilang kapaminawan kaniadtong mga podcast. Wow. Thank you. Sa mga abroad. Hello, Los Angeles. Sharo wala tayo bayad sa mga balikbayan box. Lagi, basi naman long. Uy, gakalingaw ba ko ng mga lotion, mga dinagko bitaw. Sabon, mga US na mga shirts. Okay ra ba mi? Makita man ako sa Spotify kung asa daghang kita gapami, in fairness sa half of our listeners kay mga gikan sa laing naso. Hello, lovely. Hello, thank you so much. Dubai. Kung napoy magpa-shoutout sa imo ha, kay since MOR do gid siya funny mo. Si Tita Grace Sambaan. Tita Grace Sambaan. Yes. Hi ma'am, salamat. Spotify and YouTube, salamat. Thank you very so much. Salamat kayo sa inyong kuana. And ay mo kabala ka lagi kay nagpabuhat na mig merch, kamong una nga naka-appeal labi na sa atong podcast group. Kamoy una makadawat sa atong merch nga ano. Gipulian lang mo color green t-shirt lang among gipuli. I'll try this. Okay. Green kay kuan meta nature lover. Climate change. Mga climbers ba ta? Mga climbers. Si climber. Climbers ba? Creamers. Lami ang yellow na po siya Kaya nasa siya classic. Muna siyang classic. Abi pakita ko sa classic be. Anak na lang siguro na to ba? Asa tinidor be. Di man gud siya, di ang Silvanas magdili mo siya burag cake nga dali ra. Burag siya something yun na ano. Mag-melt siya dito sa mga papa. Yes, melt Ice in your cream, mouth, ice cream ang not sasabi. in your In your hands. mouth. Muna ano po, bayon sa tong checka niya. Cream, ice cream. Kuan man. Cake, Mirang siya. mirang. Oo. So mura siya icing. Merenggiri. something. Oh yeah. Merenggiri. So mo ni ang classic nila kaning kuan. Kana yellow. Oy. Kana siya. Thank you, attorney. Lami ang classic. Pero mas tamis ang classic for me. Para siyang ano ba ka ng mura ba? Velvet Cons. Mura siyang naisagol na mura og ay ang lasa ba bitaw ka ng mango float bitaw nga ma-feel nimo nga murag na powdery something no. Yummy. Okay. So now, here we go. Tapping na to again. Hashtag abinako sa una. Let me do the honor. Kamo ba nakaabot pa ba mo atong mato sa post office? Wala na. Wala na. Ikaw wala nang nakato sa post office. Kana magpadala kag letter ba? Wala ko naka-anak ng kopi, wala ko naka-try padala. Kinukutiguan na. Pero ano, Di ba nami project nasunog? ana sa una sa grade 6. Pero sila may nagkuha, di man kami ang nag-adto sa post office. So sa una maguban ko ni mama kay di ba kay kuan man akong papa abroad. So magpadala siya. So matumi sa post office.
So, nanay teller, post office, tapos magbayad ka, taga ni kag stamp, kita ka ng gamay nga stamp. So, kung for example, G's ang bayad, so 2 ka stamp, tag 5-5. Babantayan ako si mama, pag ipilit yan ng stamp. Iya din ng, sa unahan dayon, ay dako kayo nga mailbox. Burag pa-slide ang open, ibutang din niya dito ang letter, ihulog. Oo. Ihulog ba, no? As in, abi yun ako sa una, bay, nga katong mailbox, paghulog ato sa ilalom, bay, nasa muraog ka na bang kanal-kanal nga way, bay, nga moadto siya sa balay atong address na among ipadalaan. So kada balay lugar na ay tubo at connected sa post office. Ing ana gid ko mentality kay mo man matag makuha, ihulog man dito. So na ko yun nauna nga, kana di nga box di ay moadto din na dito sa mga underground, dito din sa butong nga. Mo ni Sa gripo siya bugawan. Wala na yung pag-aeroplano dito na. pero wala na akong na-realize. Wala akong ma-realize ba nga kami, kung naday nga na, dapat napod may underground. Mailman ba yung maabot? Spar siya. Rosana, ma'am, naka-letter. Binaso na may mailman. Bigyan ako na tao sa sulod. Pwede sa nga na mo salo dito. Mo kuha. May deliver. Ang worst pag hindi kay high school na lang kumupagyapon akong pagtuubay. Ang problema mo nga okay na talang sa bata pa ka. Kay bata pa ka wa pa kay buot. Dali man kag high school na ka. Dapat na lang siguro. Haya pa ka nakabalo nga ing anak yun. Well, round ta ikaduha lang yun ako kanigimit. Duger gyud ako ni ginasulti bay. Abi gyud ako sa una bay. Nga bisag na kay line of 7, pwede gyapon ka mabutang sa honors class. By choice. Every time nga magpa-enroll si mama, kaya yan ni manggod, ang akong crush nasa honors class. Mo magina ko mga crush, mga honors student yun. Siyempre, first honorable mention ng si Lingling. Mga pang-bright. Mo gina ko mga weakness, kanang mga bright ba? Kanang na mga nindot o mga pang-istorya ba? Anyway, so akong crush nasa honors class. So every time nga magpa-enroll si mama, pag uli yun mo yun ko, ma, honors class ko, ma. Honors class. O ma, honors section, kumangutanag yun ko ba? Kaya nako'y feeling nga, basi gibutan ko sa honors section para maklasmin ako akong crush. Wala yun ba, hangtod na minyo na lang ko. I think, mga late 30s na ginako na-realize, nga no si mo ko pangutan na to ni mama sa una nga, honors class ba ko? Nga di man ko honor. Takong grado naman ko line of 7. Anong ibutang ko sa honors class? Nga di man ko, bright. Okay, kaya ako na, dito din ako na-realize, bay, kato ng atong anak, perminti na honors class. Mga na naman ako anak nga, honors class ko, mami, kay do, say, wala siya ma-honor, pero nalay sipyat, isa ka score, so okay ra. Ako na rin, mo rin di ko honors class sa una, no? Kaya dagam ko line of 7. Nako line of 9, pero 79, 89, 69. Dili ang guwan. So, moto, abig yun ako, nga pwede ka mabutang sa honors class, bisag naka line of 7. Sorry. Late lang na ako na-realize nga kung naka sa honors class, dapat. Oh, Lord. Bright ka. Honor bright. Ako ka grades. Okay, Juanito. Hashtag abi na ako sa una. Kani, lately na ako siya nabawan. Wow. Siyempre, bago lang ko nagminyo ba? Okay. Siyempre, nako yung mga realizations sa Japon nito ba? Lately na ako nabawan ba? Nga okay dahil maligo kung mag-fever. Ayaw nga pala no sa una, dili mo kay paligo. Ayaw kaligo kay gilantan ka, tapos poston bagyo kag maayo. Dapat ipa-blanket ka. Pasingot ka, tama. Diba? Then, on realize nga, pwede day maligo kung mag-fever. As in? Especially sa baby. Tama, nakarinig mo na sa una na bino nga, sa balay, gilantan man, giputos. Ayaw yun paulan ni, kay gilantan. Suya din nga kapag abot sa hospital, kay grabe na kinit ang bata. Gihukasan, may gihumol ang bata sa Giliguan. tubig. Muna siya ang kwan. Abi na ko, dili siya pwede maligo kay kwan. Pero, ang dapat di ay, okay ra siyang mabasa ka para mawasan ka sa imong kainit. Tama ka. Kaya dapat daw, ipagawas mo imong kainit. Dili siya ikuan na. Tama, mura man gud daw siya makit, di ba? Kipitan lang sa makina, di ba? Correct. Mo bitaw mo overheat kay butangan nimo sa tubig para mo cool down. Tama bay.
abi na to sa una gyud nga kung hilantan ka dili ka mo Di ka pwede maligo. Pwede gyud siya maligo. dito siguro po jay ka nang di ba kung hilantan nun ta adult na taha kay ma-feel naman nato di ba kung kailantan nun ta kay murag tugnaw bisag igang so siguro mo nang una-una to nga di ta maligo kay Pero kuno siya, depende na siya. Okay siya maligo. Kato itong taas kay mong fever. Mo ba ilang ginakon nga. Di ka pwede maligo. kabali murag mag-convulsion na murag ana nga level Muna nga time, dapat mabasa ka sa or bason ka kay para ma mo cool down ka Mababay mo yung Temperature. Tama, that's correct. Legit. Now you know. So wala na Doktor kabalik. naman dahil ni si Sir Juan karon uy. Doktor naman dahil ni si Sir Juan. Dili ka sometimes din naman lang experience naman din na diha. So di kang macro po ako na katong first nga fever ni Mako na kun ko ba search ko sa magini ka na Tamasuya ba kay grabe mong putos, grabe imong pagtabon kay ayaw gyud ipakuam tapos pag-abot sa hospital lagi trapo-trapuhan giligo bay. Labi na kung ay tama ka sa labi na sa level na nga nang murag mag-convulsion na. Kaya mo pa dingon sa doktor kay nga kwan. Pero Kay too much heat magud sa body, murag mag ano siya ba? Murag kag mag sitaw na mag-hallucinate na ka Oo. tungod sa kainit. Ano mo to nag-study ko sa una sa law. Awa. Huwag yun sa pagkunan. Wala sila nagtabo man. Medical legal. Oo. Pwede man nakasuhan attorney nga. Gipakaligo nimo ang gilantan. Okay. Isa pa? O, ikaw attorney. Ay pa siya ba? Sige ba? Ito pa. Isa pa, isa pa. Isa. Dagan lagi na siya ingon ito ka sa imo ha. Di lang ako nakalista ka daw. Nakikita siya ganun nga murag wakoy manunaan. Ay kabala ka 30 minutes sa taron. Kuan ka nang abi gina ko sa una nga magpari ko. Ay? Talaga? Abi na ako magpari ko kay since bata kung ako mama si mami siya gid perminti gid nga. Ginahalad na ta ka sa Ginoo nga may mo kang pari. Ana gyud mo gid iyang kuan mo na tatak sa Gusto niya gid ba magpari ka o tungod kay bugoy-bugoy ka? Di magid. Kana mo kay friends sa una nga ang bugoy daw kay lang magulang kay grabe manumbagi ampuan nga Lord. Grabe gid nga kon nga tana matandog. Nasubran daw kampo kay nabayot mo. Nasa takaron. Bantay lang. Nasa ha? Pero bro, iyang gusto gid nga magpari ka. Di, nangayo gid sila lalaki kay gusto nangayo siya lalaki kay gusto siya nga mapari gid daw. Unsa iyang nakita nga ano daw nga magpari? I don't know, murag syempre bulanon, religious something na. Murag part sa Hardcore nga bulanon ba ako mama, so hardcore nga in katulad. resulta nadaot niya pong kasama ansong butang. Then later on na dayon pag kuan na ka ng high school or mga after elementary. Dito na college nga magminyo jud ko. Kay syempre nakasud mo kog wife si nakakuan ko mga Ang problema daw niya kay ang iyang subject bitaw nga religion, bagsak man siya. Di siya pwede magpari. Isa pod kay kana lagi sa Youth for Christ nakakuan ko ba na may mga forum na yung mga lection na to ba or mga lesson nga gina-share nga family is kuan good is a gift good. So mo nang nagdasa ko nga. So calling man gud gyapon na ba? Calling gid siya. Ano bang I'm sure na mga iban nga bugoy-bugoy de pero nag-convert gyapon into kuan pari siya. So depende gyud na ba? So abi gina magpare ko pero wala. Wala. At least wala gyud kanino nakatry nga ni adto kag seminaryo tapos hapit na ay dili siya hapit day actually kanang dito hapit kanang murag mo na gid murag time nga during high school nabalik siya sa kuha nga kanang murag na ba kay na may mga seminaryan nga moadto sa mga school mga hatag flyers kita ang gusto magpari diri ana ba na mga kuan kuno na bugulo mo magini sa kasi mo na sa nga calling manok kay lalimang ka na na tawag na pug ko ano ko dili gid wala na kay uyab ato nga time Murag ang dahilan sa tanan. Nadaot yapon sa maansong butang. O si Drusilla, #abi na ako sa una. Abi na ko sa una nga kung mahuman na kag-eskwela, maglinya ang mga manguyab. Mama, asa naman ang uyab? Mga eskwela. Correct. Oh, correct. O karon, naman ako duha ka kurso me. Lasa Pao, nangita pa siya sa presensya. Sa una ba? Lagi. Di naman isulti sa ato, di ba? Oo. Kuan kanang tarong mo eskwela. Ay, asar. Labi na kung babae siguro. Correct. Yeah. Asar man na pag makakuan na ka nga, di ba? Wala na hitabo. Wala. Mga kuan na sila. Pero Lagi kay. So ang imong gi-expect na nga 20 ka ba 15 lang ang nangoyab.
Grabe gini. Ikaw na gid Drusilla. Talaga naglinya si Sir Paulo lagi na nakalusot. Wala. Yan ay na-realize nga, she loves older men. Ano na older kay matured. So parallel ra ba na sa gingon gyapon nga abi na to so na pag mo graduate na ta madato na ta ano problema. Mas ni samot naman ang problema. Di ba? Abi niyo okay na, wala pa. Kaya bang feeling ni mga mo graduate ka na abi ni mo oh my god mo na gid. Mo na gid ni. Humana ang akong kalbaryo. Murag pag-graduate sa kali mo na gid ni. It's just the beginning one day. Dito naman sa problema, ginawa ko na ba kayo mukuog trabaho, Abi na ako pag mahuman og eskwela, dagay mag-ilog nga kwan, employers. Lagi ba? Kana bay, kana. Ikaw pa yung mag-hunt. Pero in fairness, ako swerte gyud kay ko bay. Salamat gyud sa Ginoo wa ko moagian ng mga job fair. Share na all. Kanang mga naglinya-linya, kayo nag-apply. Na ikaw ri anak sa Ginoo. Ikaw no. Ikaw ro. Ako ang buotan basta mga binuhat sa Ginoo gyud nga mga buotan. Pero bitaw di ba? Like even pag yun sa ABS, sa tan pag yun na imong empleyado, ako pag yun ang sa ABS nga talent before nga wala po kumuagi o ka ng mga interview nga para ng mga apply ana wala po. Talagang na-discover lang ko na ila kong gikon. Pero nakita lang nila nga talented ni nga tao. Ana na ritso. Wah. Char! Dili nalay usay ka ng mga times na kanang timing gyapon usahay ba. Namin mga ingana gyapon kamo sad. Na timing lang gitong ako So, last dayon kay kawan. Abi na ako kung kisan ka kay maburos ka. Kailangan na. Gamit ka na. Kaya ako mami magod. Sige, magsugod ba sige sakis ang tanan niyan. So, dili si ko anang first kiss. Sige, imo man ang gi-open ha. So, dili si Paolo ang first kiss. Oy, kamano na siya. Sumo kay Silingling di mo to, pero silingling gid akong first yun na kanag yung L to L yun. Akala lamutak yun. Kanang L to L nga ko ano. Sa una na ko na uyab high school pero sa aping na. Anang bro man ni kiss og kuana na. Ni kiss ana. Kiss pero bro sa manoy. Naiban sa actor sa ni Rebulto. Dili man tinuod. Di man tinuod pero kanang yung kanang with feelings na kanang yung Kanang with dila. Ikaw talagang talagang manamis namin ka namang saliva yun pag ganina. Talagang saliva to saliva gano'n. Kani. Hindi mo to sila na pero siya gid actually akong siya gid unang nakapastamas-tamas sa ako. Tawang asawa gid no nakapastamas-tamas ako. Nakapahimulos. Hindi mo to pero di ba sa ko gwapo sa high school. Abi ra man sad nako sa unang nga gwapo ko. Sige na, ikaw na Sam. Wala continuation kay eskwela man to ang check ana, di ba? Mako mag-eskwela ana. Nagtuogid ko nga pag makatrabaho ko kay maginhawa na ang buhay. Wagi bakas. May pamodel siya pag graduation. Ay mo pag makatrabaho na gyud. Kasi first galing mo na trabaho galing. Uy, beautician ko sa una. Sabi ni mo muna niya makahatag ka na ako og nindot nga kinabuhi. Makaluag-luag na ko ana makapalit na ko sa gusto ang ending wa may bakas Ginoo ko. Kulangon naman sa Ginoo ko sa counts balay. Dili pa mabuhay sa kauya. Dili gyud Ginoo ko. Gabinuang kita. Pila ko katoy sa trabaho. Remember that feeling nga kana bitong ikaw na unang mo gasto para makapalit og mga itlog, mga ana. Buro taro ka nang kuha na ka ba? Kanang responsible na ka ba? Ana, correct. Kanang buro, naka-grocery ka nga. Correct. For the family, nakapalit ko para sa... Wow! Ako na bala sa kurinti. Yun ako na, natuman sa kong mama. Sama pa yun. Wala na ako natuman na ba? Iningon mo ko ana, pero wag yapon. Wag yapon na ako. Sabi na ako nabuhat niya. Di ba? Oo, tama. So, abi ni mo nga pagtrabaho na mo na. Ayahay na makapalit na kamo na ni siya. Maginhawa na ang buhay, di ba? Then ang ako na yung isa pa dayon is kani kay medyo ano ni siya, heart to heart ni siya. Abi gyud na ko og failure ko because of my gender preference. Kay naagi nag-ingon sa ko sa una nga ano daw ko kay nang failure daw ko sa amo ang pamilya. Yes. Ang relatives pag mo mismo nag-ingon, dili po. Relatives ano ingon? Tiri ay. Wala. Modern sponsor sa Silvanas. Dito sa kay mo ilang
Wala, oo. Asing yan ka nga unsa manggawa kay oo, kay tungod pud lagi sa kanang stigma ba nga kung bayot daw kay gunting ra gyud daw og kanang kuan ang iyahang ana, mura gyud na iyahang makuan ko no. When is that? 90s pa ba na or the year 2000 na? Early 2000s. Well, like, maybe kung 90s na ingan ang mga pangunahon na, may sabi, but karon grabe naman empowered. Naman. Alam mo, in fairness, tungod anin nilang Vice ganda ang tanan. Pagtungtong ni Vice. Pagtungtong ni Vice ganda nga pwede day mag-host. Grabe, na-empower nga pwede din tanan mga LGBT na-empower. Tinod ka. In fairness naman sa ako di man sa ko makaingon lugar na kanag yung kuan kayo ko sa mga LGBT pero ako mugin ako nakita nga tungod nilang Vice ganda o nakita na sa TV o burag sa usa ka department burag dili kompleto kung walay dili part sa LGBT. Because you guys are, artistic, creative, kamo sa dosahay ang makabibo sa grupo. Kay miski kami aminado ba kami labi na sa industriya sa entertainment o sa mga hosting, like ramang gyud mo mabuhat na di gyud na mo mabuhat ng mga lalaki pod gyud nga kamura sa gyud nga na ba. So I think tama na ang atong hashtag nga abi nimo pero dili ba. So karon okay na dili na kawana ka maguna. Daghan kay kog na unlock nga kanang skills day so kan ikaw na tigbayad sa tubig o kuryente. Ana. Oo. Pero medyo delay lang sa karon ha. Nagilagwanta lang sa mo gamay. Nagpasabot ra gid ko sa pamilya man. Oo. Nagpasabot ra gid ko sa ilaha. Magduwa ka bulan na gid tawon ma. Ako mga kaigsuuna. Please lang mag-ilagali mga 3 ka bulan na. Just ka lang. Ando sa takadyo. Di una niyo nag-loan lang gid sila nag-loan. Actually, Giholman pa mong kwarta man. Giholman pa mong kwarta. Gi-invest. Gitigom. Abi na ako sa una nga kumukaong kag liso sa santol. Mo grow siya sa imong tiyan og mahimong tree. Di mo na tinuod. Abi po na ako sa una nga mukaong kag bubblegum, mamatay na ka kay mo pilit ang bubblegum sa tiyan. Di na nimo siya ikalibang, wala na. Matay-tay siya na arms na ka. O katong imong isa giingon tong samad nga naagyoy pare mo na daw pare ghost daw ang pare daw. So ko yun nga chiko. Ang amo pinakadako nga abi na mo sa una ni Juan nga di gyud magsara ang ABS-CBN. Sorry na. Ingon lagi sila ba nga ayaw mo ana nga mga trabaho sa online kay medyo dili pa kay dili na stable or ayaw kay mo ana sa government sad di kay pud stable kay kung imong kandidato mapildi pwede sa kama ano ko na Jesus bisag kinsa man oy kinsa bagay nagdawom si ABS-CBN na the largest network napasaraman burbag nagi hangganan ang lahat mga igala. So you have to accept the fact nga ay gyud paguna nang sa ingan ng mga butang na dapat nagyud kay preparasyon sa imong kaugalingon. Pero like sa ako lang personally, perminti gyud ko magunahon nga pag naingan na may tabo, may ganay twist ani. Nagyud ko perminti nga na. Burag naay twist na may tabo sa akong kinabuhi ani. And mo nang naitabo, di ba? Nag-shutdown ng EBS. So ang unang nga twist karon nahimo kong city councilor, nahimo kong politician nga never gyud na kuno na sa kong una nga mahimong politician kay number 1 kwartahay biya na tapos number 2 I don't know kung makaya ba nako ang mga bash sa mga tao abi ra gyapon na abi gyud ako pero then speaking of politician abi po na ako sa una nga kailangan gyud abogado ka or nagyud kay background sa kanang law or sa pagbuhat og ordinansa ba like to be honest sa tilod anay lang na naman may budget so actually pwede ko makakuha mga wonderful staff mga bright na mga staff ako giana ang dagan niyo diba? Sila Drew maka-brainstorm man ka na may committee hearings maka-brainstorm man ka ang number 1 lang gini mo nga like for example counselor ka na lang gyud kay heart nga makasabot sa katawhan unsaon pag-address ilang problem kana lang gyud pag naka-focus ka nang unsa ni nga problem then pwede ka makagather around maningkamot ka mga resources kailangan ka mo pulog some strings anything para lang gid masulbad ng kana nga certain na problem kana mura na itrabaho sa usa ka counselor mangita siya way correct so dili kailangan gid kwartahan ka or abogado ka well it's always be an advantage kung naka sa law kay at least imo pa lang nga side kabalo na ka sa balaod pero if ever nga wala ka ana
pwede maguga nga na kay consultant manguha ka sa imong mga kahilag uban pa. So abi na ko di na makaya pero kaya man di ay. Kaya man kayo. And speaking of again of twist, balik ko sa akong giingon. Nako, kabalo ko excited ako karon nga year na twist. Mamahimo kong maestro sa communication nga kurso. I don't know kung madayon ba na or something. So nanay offer after aning mo graduate ko. Mag-graduate ba ko karong I don't know, karong July, hopefully. Dili na lagay ka Sure na. Sa may tawag sa mga ano ron, mga professor o mga kung sa college. Ay, depende. Sir? Sir. Sir? No, di sir na ka? Sir na lang ka, sir. Kung si sir. So no, hopefully dogi nag-open sila og kuan kay basin daw di daw baka di daw ako dawaton kay gamay ra daw og sweldo or something ana. Pero in sila nga sir sa imong abilities sa communication, imong experience landaan with ABS-CBN for more than almost 20 years. Baka pwede ka mag-teach pod sa among university. So ngayon po ko bala. Grabe yun nga 360 yun nga twist sa itong kinabuhi ba? Pagsunod din mo sa classroom, good morning, teacher! Yung sir, college yun siguro po nang level. College yung level di ay. Pero nagunaw na ako, good day class. Komedyante ko pero stricto ko sa personal. Imagine na po ang classroom ba kung mga sa Bernal. Gusto ko mag-sit in, ana. Walang lesson may tama. Hindi mo katawa. Pag abot siguro, exam diritso ba yun? Sawan-sawan nun. Sawan-sawan nun na to. Abi niyo komedyante ko ha. Ato na undangon Abi niyo, hindi ko mamagsak ha. Mao galing. Anything, last. Napa mo ilay mo, imo isa lang. Sa pa. Abi na kong tinuod ng nalumos sa sabaw ba. Kaya namatay. Asay mo ba nalumos sa sabaw? Asay yung papa na nalumos sa sabaw. Nakubog mong dela, di ba? Muna tinuod siguro na ba nalumos sa sabaw? Lagi na rin kanang every time nga sudan kay sabaw or mga lauya ano ko mamatay sa sabaw ba? Das isa na yun kay Kuan. Abi gyud nako sa unang tinuod ang Kuan ang iring kay 9 lives. Diyan na siya. Kay fan na og Batman. So syempre uso ang Batman sa una. So uso ang iring yan. Mali na malasa pausa. Malasa pausa. Kung makita kong iring nga napisat, wala nahurot na gini ang 9 lives. Okay na. Mawagi na. Wala nahurot na yung 9 lives. Tama. Ay, tama. Ako nabasa ganina nung Abi Ginato na si Adam of Eve Apple yun ang gikaon. Oo. Specific fruit ang gikaon. Dili gid na, bro. Dili. Wala digi specific. Pero nasa Biblia nga na sila gikaon. Fruit lang. from the tree of life. Pero wala gingon nga apple. Apple wala. Kasi may nagingon nga apple din. Fan lagi siya ni Snow White. Wala gid na. Wala Kasi nagingon siya nga apple. yung mga magpapa lang ka na mag-storytelling before mag-sleep. Pero sa Bible Dave, na ay fruit. Pero wala gimin. So kay kung sa Pilipinas to, bayabas, wala may apple dere. Depende sa country. Basic Amerikano kay sa American, normal man ang apple sa ila ha. Then ang apple man pod kay tingkad siya tanawon ba. So mas dali siya mga kani kay or parang universal fruit sad siya ba? Maming kag apple bro makarelate tanan. Or nahimo siyang kon nga basindig mansanitas ra dito. Kay kung iba pa to dito kaunon aslom ra ng iba. Mga hiwi lang nung mga wingig. Now I know. Abi na ko nga tama. Okay. Ikaw, wala ka? Okay na ka? Kay hotdo na natin. Dagan salamat again sa Thank you so much. Una Mela Dessert House Silvanas with a lot of flavors na din sa likod. Coffee. Coffee siguro tong brown. Feel na ako, yes. Kaning isa wala ko na tilawan, bi. Ambi nang ko anbi. Tilawan na. Mo ni ang coffee di ay. Mayan ko sa coffee. Coffee boy bi ako. Masarap. Coffee, pistachio, red velvet. Classic and chocolate. Ang chocolate. Chocolate to ganina din. Pistachio din. Nasa Facebook ano? Yes, Una Mela. Sige lang, mula ibutang po ang sila link. sa Building 2 Masterson Avenue, Uptown. Yes. Then napod sila isa bago lang diri sa Ubos, sa provincial capital. Yes, Atom. Operated by Una Mela. Yan. Yeah. Perfect. Ganahan ko sa coffee.
Italian-inspired restaurant na sila. Na, Cafe. diba? Diba? Mamilay, Lami ang kuhan. Hurot na akong kape. Abili na yung kape. That's it. 30 minutes. Thank you very much. Thank you so much, everyone. Bye! Shout out, Sheba, Robert, Lara. Siyempre, kauban si Juanito, Paula. si Drusilla, si Miss Wholesome, and Consiel Bernie Bidog-Bidog. Ingat mo tanan. Bye! Bye! Bye!